Abot rin guys, touch kay guys. Kami ko kapantok guys. Bubong. Bong, silong bong, kay ulan bong. Silong sa mo guys. Gabot ang dua ka truck bay. Ayan guys, so kahoy nga lapok, giulan ba yun? Pwede paagi. Uy! Istagri sa ila guys. Si Kamigo guys, oh. Wala na ang cellphone si Kamigo guys. Sama na, itoy. Ikaw, paano itoy? Ano to, itoy? Kamang amigo. Itoy. Ang tumbulan ko mo. Mga ba? Dos! Libo diri sa Ujong guys, kaya daw ka truck guys, nagabot. Dan! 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 Mukira ka? Dan! Dan! Kan na? Wala ka dan? Wala na, pipinyo na. Ay, wala, mandiin lang. Ang ugas mata ako eh. Pagligdog ka lang sirit. Sansan guys, oh, mo ito siniro. No, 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 no. No.